Philippine Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki nga taga Bulacau, Talisay City, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Lito. Mao ba? Nakakita na kaog trabaho dong? O, ma? O sa man trabaho Janitor ko, ma? Uy. Ay, nak. Oh, ma? Pasensya na kaayo ka ha. Kung nakapahuman lang unta mig pa-eskwela ni mo ni Papa ni mo, maayo gid tayo mo makita ang trabaho. Ma, wag yun yung problema na ko, no? Bisag unsang klasiya sa trabaho, ma. Ako nagsuklan, basta tinarong lang. Pagkaswerte, gid namo nga nakaanak mi og buotan. Salamat dong. Sige lang. Moabot ra ang panahon nga kaning tanan nimong pag-antos. Bayran ra unya ni sa kahitas-an dong Lito. Salamat, ma. Onya, kanus ka man magsugod. Uy, kadagan mo ko din papel ining ginisawag. Wala naman siguro ni gamit. Ako na ni ilabay. Ako ni kumutan, be. Okay na. Ay, salamat. Magkaulit na gitang ko. Man ako palimpyo. Nagihay na sa panglakaw mga trabahante. Diaray, wala si Ay. Ako, sir? Oh, ikaw. Ikaw ako nagkitaan nga nang hilabot sa table ni Cindy. Nanglabot? Tinuod ba, sir? Tinuod ay. Ang na magmamaka ko. Kadiyot lang, sir. Wa ko makasabot, da? Nawa nga ako mga papers nga ipas unta na ako umaas sa among supervisor. Pero nawa man. Uy, hala. Ma'am, basin og mautong akong nakitaan ganina nga na sa sahog. Naam siya sa sahog daan, ma'am. Wa man ako hilabti. Bari ay, mga tarungan pagyud kada. John, kalma lang. Asa ang mga papel? Ako na rabang nalabay, ma'am. O gikumut-kumuto na ako. Pero sige lang, ma'am. Tudloin ako, ma'am, kung unsaon. Ako tong usbuntanan. Naunsagod in taon ka, nak. O man ka manihapon dong. Unsa ba din mong gikabisihan diha, ha? Nakasa ako sa akong trabahoan, ma. Nakalabay kong mga papers nga kinahanglan gamiton ugma. Uy, mao ba? Uy, kadaghan ko da anak dong. O diya unsa man dili ka na lang hinuon matuog anak. Di gid ko matuog ni, ma. Kinahanglan nga mahumanin ako sa di pa oras akong tingjut eh. Wow! Nahuman gidi mo, no? O, ma'am. Pasensya kay ma'am, ha? Muna mo kog-out ni mo, diba? Inighuman si mong duty, tawagi ko. Dahil akong number, oh. Ha? Nga naman, ma'am. Basta, tawagi ko. Ma'am, murag malon mo kining restaurant. Nganong gidam ko ng rini? Aron i-treat pa ni mo. Joke. Aron i-treat ti ka. Iyawan mo ko. Kay kwarta, ma'am. Nga naman taon, ma'am, oy?
Nakonsensya ko Sa tinuod lang ako gitong sa. Wa ko magbantay sa akong mga gamit. Ug ikaw, wala ka ni buhat sa imong trabaho isip janitor. Maong gusto ko nga i-treat ka. Am ginay problema na ko, ma'am. O di may nimo kinahanglan buhaton gud. Basin pa unyag. Sa wayon ko sa mga tao din nga unsara ko nga imong kauban. Basin magtuo sila nga nakauyab ka og janitor. Nga ding mo ko ipugsama ni mga janitor. Unsa man day naaan na? Ha? Namuha mo good ka. Ayaw na, ma'am. Dali na bagay kumutuo. Sige na, mag-order na ta. Gutom na kayo. Excuse me. Ma'am, sir. Hinay lang ha kay basta ang sahog din ng dapita. Hi, Lito. Hello, ma'am. Atas ako sa table. Okay, ma'am. Kitsa mo na-text? Si Ma'am Cindy. Kugihan na gid oy. Usara ba na sa ganahan ako sa lalaki kanang kugihan? Ano ni Ma'am Cindy? Sige, magbinuwag storya oy. Ay, ako siya istoryahon pahinin ni be. Di ni mayo yung style, pala umunta. Wa mati ka pala, Uma. Ang tinuod ganahan gid ko ni Mulito. Ako, ma'am, nga sa ka janitor. Nagustuhan ni mo? Layo ra kayo to sa usag-usa, ma'am. Sa kanta ba? Langit ka, lupa ko. Wa ko'y labot. Basta kay komportable ko kung ikaw kong kauban. Sorry, ma'am. Nanguyab ka na ako, ma'am. O, Lito. Ha? Sugtan ba ko nimo? Ha? Uyab na mo atong ginganlan og sindinak? Oo, ma. Ako na lang gisugot, Luoy, masad. Baliha, oy. Bugi, robe ni mo. Pero nak, malahi isag taba. Seryoso lang gid ba? Dili ka mag-antos, anak dong. Nga naman, ma. Nahibaw ka na sa kahimtang nato kumpara sa ila. Maayo maka nagkahimtang. Dawat ko niya, ma, bisag unsa pa ko, ma. Maong, kabala ka kay nahibaw ko nga dili ko mag-antos uban ni Cindy. So excited ko sa party na to. Laisyo kayo, kanay may gown, tuxedo, paris-paris tayo. Kako ka ng pangandaman, bay. Maayo kay... Para di ta mauwaw ba sa itong kadate. Siyempre pares di mo di ay. Kinsa ba? Si Cindy. Bolo, no. Sila si Cindy ang magparis ng ball? Awa pa man. Pero sigurado ko nga musugot ginasya. Kinsam na lain niyang iparis, di ba? Ako yun. Sakusad. Di ba? Kinsam nila ang iparis niya. Hindi ka na mo. Ang naman ako. Siyempre. Ang iya yung kaubos trabaho.
Asam ka si Cindy? Nanood naman unta sila. Tuwar siya. Wow! Gwapa niya eh. Bagay kayo sila si Ma'am Cindy o Sir Jun, no? Tanawa. Hindot kayo sila tanawon. Oo. Ay, hindot tayo tanawon sa mga naikaya, uy. Kitaan ni, padaplin lang sa taon ta. Maglingaw-lingaw na lang sa tag-ato, uy. Oh, ay, naimainom dito ay. Kuha tag-beer na, ta. Stop, please! Stop the music! Ano man, John? Ano man, hoy? Ano man yay? Stop the music, sa! Ano man, sir? Saan sa ka pakuluan ng Sergio na eh. Pabida ka na siya eh. Kabantay sa day ka? Uy, hala. Hala, tanawa. Niluhod lagi na siya, oh. Cindy, naibaw mong yung ka nga dugay na kay kung nakagusto ni mo. Pero, wag yung ko mangisog og panguyab ni mo. Karon atubangan sa daghang mga tao. Pwede ba ti ka mahimong girlfriend? Yes, Yes, ka na yan. Yes, John! Yes! Uy, ayo pa yana. Alright. Thank you. Ngano ka, uy? Ngano ka? Nihilak magog ka. Uy, asa ka, uy? Uy! Dito! Thank you. Piyawa ni mo sa? Cindy. Uy, Ako nga nagbalinaw na ginunta. Imog yung gisamok. Lito. Ikaw pa man nanguyab na ko. Unya karon, imo ra di ko masakitan. Wam di kay ayong bayhana ka. uy, naunsa ka? Uy, do. Ayaw patugag-tugag inom, ha? Kung di ka kamao mo sa mo kagalingon. Mura na minuog kagway buot noon. Ngano? Namakak ba day ko? Namakak ba day ko? Sudi, sudi. Lito, hubogra ka. Humahin mo ba? Ayaw pang ambisyon kaya wako'y plano makauyab og sama ni mo. Pauli sa inyo para mahuwasan ka. Sudi. I love to make you mine. It's the only way to hold you in my wild imagination. Nagmahay ko nganong nituod ko ni Cindy. Nga naibaw na magidunta ko sa amo kahimtang. Karon, nakarealize ko nga kutob bagiday ko sa pangandoy ni Cindy. Kay naibaw mo ko nga di siya ingon anak kasayon nga makabot. Di nila lang kutob o daghang salamat sa pagtagani akong tampo. More power, RMN.